Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Bakit ikaw pa ang hinihintay ko? Bakit ikaw pa ang iniisip ko? Bakit ikaw pa ang minahal ko? Bakit hindi mapalagay? Hindi ka dumarating. Bakit ako nasasaktan? Kapit mahulog ako, anak. Bakit ikaw ang mahal? Bakit ikaw kailangan ng aking Kapit mahulog. mahal? Bakit ikaw mahal? Namiting milk tea, no? Oo. Sa libre yung milk tea lamig yun. Pero the Sobra. best milk tea yun siya. NB milk tea yung pinakalamig yun. Sobrang kalami. Uy, ang first pinatilawan ako ng strawberry. Kasi din nakaroon. Matcha. Ay, aqua salt ay karami mo yung the best na seller nila ng NB milk tea. Ang laki gabi pa yun. Ang laki gabi. Kasi di ka. Isa ka sa laki gabi. Isinsitra ko. Isitsitan ra ko. Abi siguro ungo. Pero uy, isitsitan jud ko. Char kung ka. Ikaw mo yung gabi. Uy, nausak ka, uy. Uy, nausak ka. Nagmugot pa ka. Pwede mong chika na mo daring. Ikaw, nag-ilumilom ka diha. Hindi mo guday. Naglawad ko, boy. Masa naman sad? Uy, tarong tulog ba? Ano ba makita ang tulog? Ay, basig ano? Kasi mong gamit ron. Dili, taka, nagyaw-yaw. Uy, ano yung matay tag mo. Abi na ko, usay mo ka tanong tulog, kay? Naglagot ko ka na si Ising ba? Ano Ano ba daay? problema niya na pod? Ikapoy na jud ko. Doon lang mo magbalay niya. Yung anak, masig hilak, taga-gabi, taga-udto. Grabe ba Natural man ang bata mo hilak basta first time pang Oo, gawas. Ano dili man mo hilak manggod. pa jud na. Ang bata, day, kung patutuyo na nimo day, mahilo man na. Nakikita mo sa iya nga, di niya ginapatutoy. Sige, gilak. Yung wala ko tarong tulog ba? Naman ko trabaho pagkaugma niya. Sige, hilak, kapuyo. Ay, bandog-hagad na kay Kagnaw. Ano man di niya patutuyon nakadako ko'y tutoy ato niya namo toy gatas ano di patutuyon. Ang mutya niya. Sige, hilak ang bata. Sige, patutuyon. Gipatutoy mo ta na siyang bana sa una. Wala din mo giadto sa balay. Wala di ko ganahan kay sa baan lagi ko taga pagmuduol po ko mohilak na ang bata. Sabay batong para makaabot to si Ising. Sana iro kay labay na to bato. Ah, dito, Barangay pa lang taana. Sa baan ko. Damo si Ising no di ginikanan. Sa bagay. Sobra. Ay, sa bagay kay pila ko sige naghilak yang anak no kay anak mo gudang mama. Puro Makita po. sa bata, pagkita sa bata ba anak ino. Siguro ang bata siguro na nanay ulirat ba makita sa naong sa mama siguro laayan ba yung hilak ang kusog. Basig ako bata pa sa makita ko ina ng dagway muli kay mo hilak ko. Pero ang kuan anak patutuyon man gud dapat ang bata. Wala pa problema no di niya patutuyon na naman si gatas. Sao niyang gatas diya? Imo ni ni milk tea ba o para managhan ang gatas sa ina gula sa Ising di ko kaingon anak niya kay maglagot po sa hay. Friendship ang mo. Friendship with pero katong suka nagka anak na siya na jud ko ganahi. Saba jud kay ang bata. Anak mo dyan sa paangkan gani. Anak Oo, man na ano umani man. ba na tarong. Sa una pa ko anak ba nang hula pa ko na sa iya wala. Ay basta kinsa na yung mga lalaki po Correct. pirmi maginaad to pataka nagakos. Correct. Ojot. So na to ni Lady Boy Umping. Ay, ikaw depende kasi kamo may silingan kami layo man tag balay ni Buybo. Di man na problema namo imo na problema kay kamo may silingan pero ang advice imo adtuas lang balay. Isa na lang jud na ba na si Ising ko ng bata. Pakong ko ng duha ba. Lagot ko. Ano pa? Abi abi bata mo to bata man to. Kapagabaan jud ka. Dili man na naman to buot kay makabalo na gani nga pangit ang mama so makabalo na to buot pud dito ipakog ang Ang duha. tingala po ko baka ang bayang anak to bright kayo kay tong chismis pa siya tong pag anak siya ni dagan di ang bata. Mao gali gayto no. Kuan mo na yung ang anak daw ni sa una athletics daw na. Ay, athletics daw na. Sudak ko Katong namudagan niya. Karon na nagparayig nagilak-hilak alingugog kaayo. But tuyon na niya kung mao ang dahilan nimo mo sige hila pa tuyon na niya uy unsa naman na si Ising uy. Balag wala siya gato mo palit ang gud sa tindahan. Pila ko no ginakulatan na niyang batak yang anak pa. Siguro po, pa-report lang nato na. dili ako na Ayaw, uy. ayo. Kana sa Ising naman jud gatas ba niya ang siguro pag dili sa anak ni pait siguro. Pag unsa daw kapait ang nong, puro kapait ang ay gatas. Ay uy basi nakaka magstorya uy basi ano lang ni Ising iyang gipa usa tawag anak gipangutang og kang pait-pait mo para dili na maano. Pwede mo tutoy. Hindi na mo tutoy. Dapat kabalo pud siya mukha sa mga silingan. Dahil sa baan ba jud ta di ba no? Hilak pa lang sa bata di ba? Dito. Saba jud kay na. Oo. Yeah. Ikaw istoryahan na kay pareha mamugahit sa bata. Eh wala buang kagamay pa ato. Basta kan pa ko atangkad pa ko gamay. Niya so ang problema ni Ron usa man jud imong balak jud ato na si Singito storyahan na lang nito. Dili katore siya makitaan ko to mo agi karon diri ako jud tawagon. Sabay mga totoo niya kay mo palit man daw tong pagkaon sa unahan. Lami ani uy, salamat ani ha. Oo. Amo to gisa maghatag ano to ang. NB milk tea, lami lagi mo siya no. Asa mo Tawag, palitan? tawagan to ganiha. Ah, lami siya no. Ano siya?
may sulod ako kung ano. Uy, tutoy. May gatas. Nak. Saan mo ko niyo? Itulak si Mrs. Wami na bato'y gatas yung kung ano. Yung tutoy. Nakilang mo. Mrs. Wami, signato siya isulod gatas yung tutoy. Ilam sa kadali ha, magkita na Mrs. Wami. Abutin mo iba, kaistorya na kamu may silingan, ayaw may gamay-gamayaan yung... Correct. Dapat yun nun. Sa gula aning milk tea, no? Ano pala ani? Sila man pa. Abo dagyan mo mag-delivery naman mi ani. Happy lagi karon lagi sa kayo ka na. Makalam siya mo. Unsa ka uy? Ni asa milk tea nako. Siya uy, suriyahan na. Bahala mo anak uy. Sa mga ising. So akong anak ba di si maghilak ko niya una may sulod akong tutoy gatas. Ano man? Ano kung may sulod? Ha? Ano kung may sulod na bago ka panganak? Yung gani wala yung sulod di mo gawas ang tutuan. Tanawar gud. Wala ka. jud ay sulod na wala jud. Kasi mo tutoy. Uy, Ilara ising. Uy, dili lang jud ka magpadidisi mo anak kay Dili pait. lagi nawa pasa maghilak sa akong anak tabang ko ninyo dili patutoy ba wala lagi Wala sulod. tutoy oh. Mas last manggod gani gahapon pasang tutoy manggod ani atong uyab na pud ako na bag. Mao na, bigaon kang dako. Giuna pa mo uyang patutoy kasi imong anak. Inang gani ako sa gabinan akong anak niya wala man gyud gibinan gihurot man gyud Ay bantu nga sige gilak yung anak. Gani akong anak ba sige hilak. Ano sa may problema na to? Wabit Sa ang mo na ron. Patutoy ala ay naman di akong anak. Kasi mo Asa anak. yung anak boy? Kuy pagkatanga jud nimo gibutan mo sa yumak imong anak. Okay ra daw siya dire kay Kuan daw. ano sa yubak si mo gibutang imong anak. Sige hilak lagi patutuyon sa nato ni bitabangis ako ninyo ba. Wala man ko. So wala mo pugang anak. So Si ko boy na. boy okay. Fresh pa man eh. Wala mo kuy gatas diri. Kami Uy, magpatutoy. may tutoy. Uy, naon sa day? Mututoy na nag-collagen. Wala mo kay koron ising. Uy, gitutoy. Sige na itry lang jud ba kung I-try na, tutoy ba sa naman imong kamo anak? ano buko ka panganak. I-try lang. Gitutoy man pala sa Nak bana. tutoy ba kag murag kuan nak espada og naong nak. Ako yawa eh. Gitutoy mo gud ni bin gabiin yung wala. Ay. Sige na aron nandiyo ko manghanyo ba kay ang Ano anak ana lang nakainom bitaw kag milk tea. Basig na day Ikaw, na sulod. Pero bi try na ko bi. Ininaya ha kay tuloy tiil anak. Uy, Wala gid. ayo birahin na yan. Ininaya ang bata. Wala gid na imong anak ka-cute si mong anak. Ka-cute hindi anak eh. Ay, pakita kay mabahan ka sa YouTube. Yan nato yun ako ha. Gwapo imong anak lagi. Igwad man. Ha? Igwad wala lagi oh. Ladang ko na imong gatas. O gani, bago na mo. Amina bi. Bago na gawsan lagi gabi. Iko na ibi kay Ibo ibo. nang itayo sa imo. Collagen ni collagen. Nak, I-try daw basig na day mo. nak mututoy kag Mas bago man manyakon nga inahan nak. Nak tilawin ni nak wala ito. Mo na Hinaya hinaya. Imong anak nga kadagan. usay lamin sa gatas sa manyak nak. Ah, sige ha. Kaya Lami ang gata Ay, sa banya. sandali lang. Musturya man na, di ba? agay agay. Agay agay. Pamaak? Agay agay agay. Ayaw pa pamaak nak ay pamaak. Ikaw pa Ayaw to. ay pamaak. Ayo dok imong anak. Suri na, Unsa suri na. naman ka? Suri na. Sige sige Lagi lagi na. na. Suri na, suri Agay na. agay agay. Sige pa. Sige pila kay bulan na ni agay. Ala ayun na ayun 1 month pa ni. Agay. Naanyak. 1 month? Ay, 1 month. Oh, may S. Agay gabi man manusok agay agay. Ayaw lagi ano ko na. Ayaw kumutay yung anak. Pagkakaan yun yung mga anak. Na, dahil ang ulo ng anak. Paso ni agay agay. Nak, wala lagi laing choice nak. Dili na lang yun sa Diwindi na lang yun. Wala mo na namukol. Wala pa man ko kay wala pa mo kay bana. Wala namukol. Sabi lang, itry nak ang Diwindi bisag lami o gatas na. Wala pa na namukol ising. Uy, Diyos ka bugat aning bataan ni. Alam nga parehara mo height. Mukarga ka parehara height nimo. May ako nimo babaho na nimo. Lay nihilom. Ay nilo. Salamat, Nilo. Kailang pila ko sa imuhan siya. Kailangan siya kadula. Nihilom siya nihilom. Siya mo amahan aning ko. Bak uy. Nani amahan bangs? Ibigin na ako sa imo ha. Oh, nihilom Nilo siya. ang bata oh. Imo na lang sana ha. Balik ko na nako mudako gamay. Oo. Ha? Lay kid Asa baho. ni kamo atro ibilin siya ha. Mali pa tag milk Di tea. ba kay Mali ka no, hilom na yung anak. Lay kid baho lagi ang anak. ang mina busy kag panawar baho. Imo ra man ang baho. Baho jud siya. Nak ganahan kag ano na? Milk tea. Mata na siya milk tea. Nihilom na siya no. Nilak na po. Tanawag yung unsa Nak ibalik sa banyak daw siya. Sa manyak raw siya gusto. Nak ay pamaak. Agay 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 lagi pamaak. Ayo. Ayaw ka ang bata pa na. Ayo ko na tayo anak. Agay ang ulo ha. Gibalibol bala nimo. Bata pa kay kagahin na kag ulo. Ayaw si Madis W. Gibalibol. Ayo ayo Ay gamay kag ulo. Ang mga ang ninang. Binabasig ako mo hilom na dali daw. Anak, last na dyan na kay mo uli na tawar pa 10 minutes. Padili na. Sige, try doon ako be. Masama! Masama na ko anak!
Ipadili ko to. Ipadili na ko to. Hindi ko nang nanimog tutsilyo. Nawong man na, suwang na. Suwang to. Nak, nak. Kinitrain ako. Hello, sup sa akong suwang sing. Wala, taas mo suwang sa mot. Okay ra. Okay daw. Okay ra. Pinak. Oh. Okay ra. Tingog na, tingog na, tingog na. Ayo anak anak usam ka. Okay na, balik na hilom ra man day na. Salamat. Kulang ra man naglaag oy. Dahil sa MB Milk Tea. Ilami lagi ni asa ni doon. Ila mamerian daw. Yun niya, oo. Kasi, katong MB Milk Tea. Ang iyaan ni pa-deliver ta mo ah. Uyok. Try. Pwede pa siya pwede. Bawal sa ganang ano kay kalibanga. Ang nahilom ng bata oh. Hilom na. Ala, yamang ginadukol. Ibalik na dito sa iyang tuluganan niya sing. Ibalik na dito ko. Patulog sa no kadali ha. Tulugas na. Tulugas na. Dito ng kamera mas makita nila. Mo ganito mo sa DSWD ang gipropa. Lucy! Dahil ba ato ba? Kasi may racket rin. Naman daw. Ang pahit di na ako magpatutoy. Kailain kay kung di mo magpatutoy sa akong anak kay malos di akong tutoy. Ha? Masa man yung Kay papadya? patutoy mo gitay ben imong tutoy ang isa gamay, ang isa dako lain kita naon mo no. Ipatay po pagtutoy. Dahil gusto lagi mapatutoy lagi. Di na ako mahalin anak kay burikatan exercises ba akong trabaho. Nakusaw man na to sa sideline. Mo na sideline gani. Gusto na ko sa lahi baka nung ano. Sorry. Oh, magpalit ng grab ko anak Ayaw, verb i-hire na lang siya kay Muhilong man siya kay Kirobin. I-hire na lang niya. Siya lang bayarin. Ang sildoon ako anak. Wala, ako Bali lang, tagay lang ko ani. Mo may bayad. Bala mo sugot mirian. Nang bayad aning kuan. Buot lagi na. Sugot lagi na ina lang dito. Kaya na lang ko yung trabaho lagi ninyo din. Ano ba bang mabuhi lang yun ako sa akong anak. Kanyo kay naga-deliver man eh. Gusto ka na magkuan ka. Ga-deliver ka? Kung prutas. Dili late mo nga deliver. Dakman tato isa ka deliver. Prutas gani. Deliver siya prutas. Nakaw na ko ha. Oh, sige. Okay naman ako anak dito. Oh, sige. Nang luspad ba ya pero okay ra nang hilom at least nahilom na. Nahilom na. Man importante dili saba ba. Sige lingugon ako sa balay eh. Ay nako, kulang na naglaag imong Laag lang anak. siguro. May kulag sagpa gisan pa. Mahilom gani. Kasabot na magud na. Wala ba siya tulog gabi kay sud sabay mo anak. Sige sige. Salamat ha. Salamat si. Bye-bye. Bye-bye si. Dugan to si distributor. Ikay ko anan. Hapak ang ulo ha. Pangit siya mag-alagag anak tanawa ka. Namo ko video. Mo gani sobra ni sigsing. Sobra jud. Kana po sa pag pinako ni bantay ba sana bantay bata 648 sana. Sa kamo ni bahala sa dra ha. siya. Tawagi lang ko dra mula ka sa ko. Ina lang pud ko Kaya, ha. bye-bye. Kita lang ta sunod ha. Sige ako nilas mo gawas sa kamera ha. Sige mo na po ko. Bye bye.